Anuman, Flora. Mabit lang, nanang. Agoy, hala, uminom kayo. Hindi agpa-check up tanay. Nakaro tauyok yun. Ay, check up. Gastos lang dayta anak ka. Kasanukat nga rin nga gimbag kayo nga. No, di ka agpa-check up. Mangipaburak ka to, maniti. Urigan na tayo suti. Inumak. May isa kayo, mat. Agpada kayo nga umanuyok ka ni nanang. Intay agpa-doktor. Iyang buti pagpadoktor ko ta siya kundi mapanwa. Ay, uray siya ka ka. Hitad maun ti pagpadoktor ka. Tasyak ti mapantanay. Nadapay trabaho, Flora. Kabalan nyo aya nga uray da kayo lat mapan, nanang, tatang. Ay, Day talang ay napigsa ang uran. Rik-rik na ka. ay, uray siya ka na ka. Makawaya sa. Nala, agkuyog kayo nga ruta na mapan nagpa-check up, nanang, tatang. Tapno dya ako naglangan iti trabaho. Agsinata dito'y plaza kardaw. Mapankan iti papanam. Tamapanak meten iti papanak. Wag susiba. Uy, ayan tayo kwartak ngay. Atita, ginudwak ti inted ni Flora pagpa-check up ta. Ay. Adun sa makeng ka. Saan? Sag 3,000 pesos ta. 6,000 dya inted na. Malangarot. Kay, kanya nga oras sa malpas ka. Tagkuyog tamoy lang nga agaway. Tapno sana makadlaw dyan ta. Atik sakto Puno awagan kanto. Nudandani agawi dun. Sige nga raon. Papanam ngay nga ron ba kay? Inak pa'y agpakukuken agpakulaw. Sa aktumapan agpa-facial no malpas. Si Kangay. Inak mo agpapots pa. Nagpamasahay. Nay kartua, di ka agbababaay. Ya mga nuad na chicks mo ijay massage parlor. Kapay akanayon ka mapanijay. Chicks mo ngay bagbagamag. Apay dapay lang mga yat kanya. Kaya kilala kaya na ka. Lalaki din. Mapantan. Agsinata dito yain. Awanti trabaho mita, Flora? Ada, rumwara ko ang lakay. Nagkuyog ta nga rodan. Mapaanak mo tin iti ayan ti minimart. Ay, wey. Di mo't ko naman napan nagpa-check up dana ng kantatang? Wun, nasapa dari muar. Binaon ko idama pa nagpa-check up. Tane tuman na uldamutan ka po iti uyag da. Di damat inhala dagiti card da iti clinic. Anya, nikat imbagak mga laan na dagi chay. Ang mga no sa bali man na doktor ti papananda. Sa bagay, bagada na nalipatan da. Sana bale, tada record da si klinik ni doktor. Inton maminsan, puyugam ida no kas dyan mapandag pa-check up. Tane, kaslasan damod nga gimimbag. Naira na mga ron nga da trabaho klakay. Kuyugak to na, ito nag-follow up da. Nakabaybayag kamutin. Itayak pa nga ako uray dito'y paradaan. Nagapamaya. Napanak nagbiro kiti sapatos kaw. Kay ada nagatang mag. Ada wag ang original. Nalakapay. Usarak tao. Ano mapanak makidaya intong bigat. Inton maminsanan agumatangak iti sandal ko. Tainon unak pa'y turupak. Kan gimatangak iti pagpapintas ka. Malangarudan. Agawin tantan ni malaman. Oh, ayan ti aga sa ginatang yung ay. Naday jay bagko anak ka. Oras siya. Aday di bagkaw. Nakatumarak pa yun Agkait, anyat ko na ti doktor kada kayaw. Tagagas kami Tumaron mi kanu dagiti agas may. Para uyak mo jain resita na nga agas. Nan, kita akman. Ay, inakman pa'y agkasilias. Ay, nasakiti dyan ka. Ay. Inak magdigos tanay daga ang hinak. Oh, nagpudaw. Aguray ka. Nagpakulot sama ni nanang. Nagpapukis man ni tatang. Ay,
Di magasda siguro di parlor. Ay, tumanaol man ang dananong kantatang Hulyo lakay. Kanayon na mga doktor. Mapay nga di dagim imbag ba kay? Hun nga rod ah. Kin awan nadlaw mo kadananang kantatang. Ha? Apay? Kakulkulot ni nanang. Kapukpukis man ni tatang. Papukis ni tatang. Linawas mga papukis. Ay, kabay-bayam ah. Ada siguro sobra itiintad ko kwarta kadakwada. Ay na ibagam ka ni nanang. Tasaan pa'y lang agpakpakulot ta umanuyag. Nabang si ti agas ng ikabkabil da iti buok. Agpaimpagpaimot ah. Sige, taynak man kitaan ida. Tamang ano nalipatan dakit di tinagtumari ti agas da. Ayawanan naibusan tayo agas ka. Oray siya. Naibusin Flora. Anya? Ni, manulang aldaw ang nagtumar kayo na ibusan. Kahit isumit latintad kay Dr. May. Wag na nakaw. Diyak kayatin ti agagas. Nagbait. Nagrigatat mo ng... Ay, kasla maisalat iti karabukob ka. Nagdadakil nga agas. Ay, oray siya. Gusto na jaya na natumarkaw. Nan, kitak man ti bagyo. Anang ikanyo ti agas nyo, nanang. Nawanan. Imbasura ka. Oray siya. Imbasura ko data na ibusay. Nanang, agreeing kayong tamangan tayon. Haldawan. Ni, naimas pa'y laturog ni nanang. Ha? Anya dagiti adda diti rabaw ti lamiseta da? Setmat a beauty product. Adda sabon, toner, pang night cream, kan sunblock. Taymot na latak a brand kan nangina a brand da ito eh. No kasta? Agus-usar ni nanang iti kasta eh. Nangalaan da nga iti inggatang da. Kat saan mo ta di mawat kanya? Ay, aldaw mo't gaya man. Nasayatan na kariing kayo, nanang. Da kayo ti agus-usar ka dagito eh. Ha? Ay, uuwa na nakaw. Apay aya. Nagnina mo dagito eh. Uwan, epektibo mo. Kita rupak. Kariring ko pa ilaang mayatlat tato'y rupak. Natural beauty ko naman. Ha? Aduuna yun, ti sakit ka. Iso masapol gagpapinta sakit ti husto, Flora. Anya? Agpaagas kayo kunayo saan ngagpapintas? Ay naanak ka, uray agas kang agas. No talaga akadeng mo, awan mabalin mo. Anya? Diyak kaya ti matay apangit, Flora. Iso masapol ngagpapintasak. Tapno na pintasak to nga ilungon nyo inton mataya kaun. Nagmano, nanang? Kumusta kayo, ngay? Ay na, naimbag man tapi masyar ka, Floro, anak ka. Ay na, I miss you, anak ko. Ay, nay. Nay, agmay sa kamay. Ayan ti asawa, kandagi ti anak mo ngay. Gaing kuyo kita na, tada klase da. Kinadamot trabaho di manugang niyaw. Ay, kumusta kayo, ngay? Ay nanak ka, nasakit ti sakak. Ay, apay, ngay? Simron sa ti arthritis ko, anak ko. Awan igatang ko iti agas ko. Malatay kang kay tigatang niyaw. Isungay maya, ta umay kay ikan iti alawan siyo, nanang. Ay nagyaman na ka, anak Ay, ko. Flora, anak ka. Ay, agyaman na, tapi masyar ka. Ay na, nasakit ti mataak. Nakapsutsan dyan ti parak. Masapaw la sukatan. Sige, tikang kayo ti kortayo, tatang. Daigatang nyo ti agas yaw. Aywan man, tanay, kababain mo't kinikambal mo a Flora. No iso akanayon ti pagdawatan, may. Kay nakwa, kasla umimimot mo tanya kasingin mo, Flora. Anya? Wan, agpay so timbaga ni tatang mo, anak ko. Saanin akas ide, akanayon da kami nga ikan iti kwarta. Iso anay nayunam ti itid mo kada kami, Flora.
Ay na, una yun ay aday ta amarigrig na kay. Hey, apay atap-tap payaan nyo ta ulo yung nakarupangat nanan. Ay. Nasakit ti ulo yo. Ay, saan anak ko? Ngam, ay, maulawa ka. Anya, maulaw kayo ng nakarubot kayo man. Wala tay nako mga rod agpa-check up. O sarag tay kwarta nga inted ni kasingin mo. Uyugan kayo, tawan trabaho kita. Ay alaman nga rod anak ko. Hala, ingka mga yabon iti pagluganan ta, Flora. Anay ko. Anay, unay, meteng talimtag ti saka kaon. Ne, apa yung tatang? Limtag nga ron man ito saka kon holyaw. Agagas kayo ah. Awan agas yo ya. Kadagsaw kayo may agas. Tay makauma deng ganday ta nga agas. Ha? Kuyo genak man kit DJ Plaza holyaw. Mapan kayo ti doktor? Ay, hindi kayo pala nakikitan ka dananang. Kinuyog ni Flora ni Nanang di klinik. Basta kuyo genak ta sa bali mo ti papanak. Ay, sa pwede ko mapapanak ita. Ay, sige. Idagas kayo ti papanan nyo. Ta makikuyog kayo ton kada Flora, Nanang, no agawid dan. Nanang, anyat kuan nyo ditoy. Klinik mo ti dermatologist ditoy. Wun, tagpa-facial ak anak ko. Ha? Kunak man nagpa-check up kayo. Saan? Check up dita. Makauma day ta check up. Allergic tilapayang ko day ta denggun. Anya, Ison tumot la matay da tao. Iso nga papintas kit day. Bakit ako umadanin ti apit ko. Iso nga agpapintasak. Agpaubingak. Agpapudaw kan aminin. ha? Jak kayat nga uyawon dakto dagiti mang tanaw iti bangkay kuno mataya. Nagalasmit na ito anatay. Lukunadan to ngay. Nalakaya ti mabulay. Iso asaga na akti papatay ka. Masapol anapintasak to nulabayan da. Ni, kanya ti aramidin tayo dito Jim, tatang. Kit agjimak Ala, panawan nak dituyain tada pa'y papanam. Ha? Agsaksakit ti sa kayo ng agjim kayo? Wan, masapol ngagpadakilak iti muscle kaw. Tapno saan nga loy ti kudil kaw. Ha? Ala, panawan na dituyin hulyaw. Hagawid akto na sisyak inton madamdama. Itaim ka dito'y muscle kaw, susima. Di madakil danay, Na. Ay, wag na. Ay, Kaslamat na tuunan ng itimunay at hinapay. Ay, nukasta. Napan ka manan ijay, Jane. wan, narigat no maliwayak ti agjim. Agloy ti kudil ko no jak agjim. Napanak mo't nagfa-facial. Kita umot ti rupak anay. Nagkinaisan ka day. Ay uming-ingpis metaro pa maun. Ay, katuwing Ay, wanak gayam. Dinuminggo ti pa nagfa-facial ka. Kumusta nga di agsaksakit at tiyan mau? Ay, isulat ka Nasakit lata. Kun pasaray maulawak. Ipan kunsan talaga. Mura siya. Pasaraya gulawak. Ay, uray ko man agidan ta matay. Tapno agidan ta may lungon. Wen ko mga raw. Kadno agidan ta matay. Ti kayat ka. Duwata nga agida iti may salungong. Tagod furtaw. Ti alaan da alungon ta. Anya? Daya nga tamot good for to alungon. Nagparamid dan to Ipasadyada. Ay, na ano apay mga may namatay titawan niya. Huwag nga rod Ang anya nga raw. Matay tayo matamay. Awan bumataw dito'y lubaw. Shh! Di ka natagari. Nakaturog ni Nana ang kabagis. Ha? Ay na? Unay niyo.
Nagpintas mo ni Nana nga nakaturaw. Wen, Floro. Kasta ti kayat na. Uray mat maturog, masapul nga ag-make up. Tamangan ka nun no bigla matay. Yung na yan, nagpuskol pa iti lipstick na ay. Naglabasit ta bibig kang pingping na. Na, agramang kalob-kalob ti mata na kay ride. Nakaritos pa'y ay ti dadakkel. Kan kita am tabado na Nga? Mas lamo ba do ti agninang? Nagado ti silap-silap nanay. Kung nakakwintas pa iti nagdadakal. Nakarilo pa'y Ay, Sing-sing. Kompleto talahas na. Ay na. Ulti mo pa naturog da ka imik-apan da pa'y. Kasta nga rod ti kayat na. Tamangan ka nun no saan na makarieng kat ti kayat na napintas a matay. Kanyan. Kanitatangay. Nakaturog mo lang Handa di sofay di salas. Nakakupyor mo lang. Di mo nakita ya. Hindi mo nakita na tanakayda. Diyan nadla ti postura na nakaturog. Kano nakabarong. Anya? Nakakurbata nakaturog. Kan nakapumada. Naka-foundation pa jarupa na Kan nagbangbanglo. Ay nauna yung ngay. Ay, agkabaw sa amatan dagiti parents ta. Tsaka mo Un nga ta Mangrugi siguro ti pa nagkabaw da. Nakapsuta. Ha? Ay, bumangon kayo tamangan kayo na lang. Inyo nagkunday ito ka ninyaw. Natakamat gaya ang floraw. Una tayong bagamot tayo kasingin ko. Masakit kayo ka ni tata. Ay, ipan minsan floraw. Bumangon kay Kidain tamangan kayaw. Sakti mga sikaso kada kayo. Tawa mo ni kambal ka. O tanapang mo nagtrabaho. Ay, jak makapangan anak ko. Natamnay ti panagraman ko. Maalaaman kit di tay make-up kit ko. Lukatam ta irwar mo ti lipstick kan make-up ko. Ha? Make-upan na. Kanalipatak ti nag-make-up idirabi Alan, kan lipstick kan na. Tamaulaw ka bumangaw. Ay, mangang kay Kidi. Tagtumar kayo ti agas yaw. Make-upan nakpay Bye-bye ang tagas-agas di. Tulungan da! Maulawa! Ha? Ay, ni tatang! Mabilang tayo nakita na na! Kaya ti mapanay di ospital. Ay, alaman tayo ba ano ka napintas? Tayo pasot yung kanyak. Ay, na? Saan man na kita ti pagbagayo, tata? Tiki di salon na ti panunutin niya? Jay napinta sa barong kaw. Kanya nangisid na pantalon kaw. Kantay napintas sa sapatos kaw. Ipasuot yun kanyak. Loro, apa yan? Ay, nasaya tadakan! Maululaw da tatang kanana! Itaray tayo ni hospital. Ay, di napinta sa badok. Ay, abang marudin ni bayaw tabagkatan mindanan ng kintatang! Ay na, agkakanatan ti sakit dananang kantatang kabagis. Ngarap! Iso masapol ang masikaso da na imbag. Di ta itulok arong marday ti balay. Uwen na, Floro. Ay na, pagsagay saan ta pa'y laida. At ane, agpada tamot abisi no daduma. Alaang pa'y laang ni tatang ijibalayo. Ta, agbatimot ni nanang ijibalay. Pag tinulungan ta nga si kasuan ida, kabagis. Pinagsagaysan may nga rod kanya kabagis ko wano kasingin ko dagiti dadakkel me kalambay. No dagiti hiligda nga panagpapintas kan panagpagwapo intad milata. Pinaybayan me nga ag-make makeup da nga ura dadalangin ya balay. Ngam kahit dihan may sudan nga pinalubusan nga rimwar tapno mabantayan may suda nga perme. At nayat una niya po Diyos takalpasan ti panagpagas da nagimbag damat laang. Kat binagbagan may suda ngay pangpangrunada nga sa kasuan ti salunat da. Aging galangan ita ti surat ko, dato'y gayam mo Flora. Thank you for watching. Don't forget to subscribe.
Beltran, aldawan. Apay, di ka mapanagtrabaho itay anak ko. Ay na, aldaw man gaya man. Jak pala na ipapas ti maturog nga magsapa maran. Sumrag ka iti trabaho mo no saan. Sumrega ka. Sayang mati aldaw ko no jak sumreg. Bumangon ka nga ruda na anak ko. Agmurmuray kan, tamangang kan no madamdama. Nakaluto ako. Una yan na iti kasti apyag. Nagrigat agbali na pobre. Tano di kag trabaho, awan pangalami ti kanam. Naimbagpay ka dagiti babak nang tanagmayat ti biyagda. Uray saan da ngagtrabaho, agbyagda lata. Hanggang no da tayo apobre ti saan ngagtrabaho, ay awanan. Maulser tayo. Ala, anusan ta at ibiyagta anak ko. Anya nga ikat saan tamat nga rodabak nang. Kaano nga tama ta bumaknang tayo nanang? So ajak mga asawa, takastoy mo ti panagbyag tayo. Lumakaya ko na baro ng awan pailat asawa. Kat mga sawa kalata, ano kayat mo anak ko? Basta nagagat ka ngagtrabaho, mabiyag mo ti pamilyam. Manjak na lang. Mabuti nga kiti responsibilidad. Tanda ni Jack to, pa'y mapakanan ti bagik. Mangal alak pala ti pakanagmait. Ay, sana nanan. Ay, nakunot. Huwag nga raw. Imulagad naman ti init nan. Di tayo mo't mabalin ti aglinaw ta nakabantay ti bus tayo. Un nga ruda, agkanta ka man kit di manan Beltran. Pangikat iti banog. Oo. Tangdanan da ka, tagkanta ak man Un, ikanda kay ti pang merienda pare. Agpasaw. Un pare, ipangakat mo man tay Ilocano kantam. Ang kanta ka, kay video ka. Ay kayo na. Dahil talaga yam. I-video na ka raw. Hanggang ang mga makita na kanibos nga agbidbidyaw. Saan? Mabait lang mo. Pimanaw ni boss. Alang nga raw. Itanbiyag ko ti oras na danunen ti inak isisina panawan kan dawat ko ket di ka kuma lumlumda. Pare, kita ang video nga in-upload ko. Ha? Apay, in-upload mo aya? Un pare, katni, nagadumit ti views nun. Ha? Ay, unyod peso. Talagang nag-viral day ta. Napintas nga minti boses ka, maray. Diyak nga rod ninam na mga ag-viral to'y kantang pare. Ado nga minti nang i-share. Nay, mayat nga rin ba? Sumikata kung ano kaskasanaw. Ang kanta-kanto pa'y pare. Tay-upload ko man nun. Ay, sige ah. Basta tayo pang merienda ka. Danag mo na yan. Beltran! Ay na, Beltran! Ayan mo! Adal dito yung kusina na lang. Agkap-kape ah. Ay nanak ko, aya. Sikat ka mo, kaya mo. Kada adda masabat ko nga amamok ijay ili itay. Sikat idamdamaganda. Idayaw dati panagkanta manak ko. Wala time, pusmot nga ni Jobo at Tumboy di kantak. Ang amte kamalina. Imbaga na pala a construction worker akmat. Kastamat tin surat na itipos na. Singer na construction worker ko na. Mayat ket di anak ko. Agbilib dakan ka. Wanmat ka diya. Ngam nagadon tinyaplo ni Jobo akantak. Pagkukwartaan naksamot na di atomboy. Manulat itid na tangdan kung agkankanta. Pang meriendak lang. Adda ngamin mangmangag ko kahit. Mabali na pagkwartaan ti panag-upload iti video iti social media. Ha? So asyak langan ti mang-upload iti kantak iti account ko. May mayat pa eh. Panay, ang kanta ka man ta-videoan ka. Ado ti ag-request pare. Saan pare? Nagkanta akman. Siyak ti mang video iti magbagay. Ta iti account ko ti pang-upload ah. Ha? Ay, kato na pare. May mayat man na. Sige nga ron.
Pagkantakan to, tado ti mangururay iti sumaron na akantam. Ado ti fans mo, pare. Uy, amok na ita, pare. Kastoy gayam ti feeling ti sikat. Kaslaak artista ni ti panagriknak. Asos, agsasaron nun nagitagchat kanyak. Ay, pilyak tayo napipintas. Tayo suna lang ti replyak. Bay amo nang ita babakit kan lalakay. I-ignore ko na kita. Nagitay chicks lang ti replyak. Beltran, Rabi, apay, di ka pala maturaw. Makarangrang ta cellphone mo. Diyak makaturog anak ko. Ay, sige, taro marak pala ang nanang. Mapanak di balkon, tapno saan kayo ang madisturbo. Hello, Beltran! Ay na, nagpintas na talaga ti boses mo. Makapainlap. Ha? Kat, kumusta ka? Ay, kastoy nasaya at matlap ta. Uray kasano ti rigat ti panagbiag. Ay, Wan, ada ka di wayamin bigat? Awisan ka kuma. Ang damot trabaho ko na sayang mat kami di maswildok no aglangan ak. Manoy at isweldo mi ti may sangal daw. Aglangan ka, bayadak ti may sangal daw mo. Sika, makamu ka. Agsarak tayong bigatan niya. Kaya't ka kami na makita iti personal. Inta mga nitirwar. Kalpasan na, inta agpasyar. Ha? Ay, awan mo't kwartak. Siyak ti makaamoy ti gastusan ta, Beltran. Di mo pa kadanagan day ta. Ha? Ay, ala makamu ka nga ron, Noemi. Pasensya, Noemi. Medyo naladawak. Okay lang, Beltran. Ay na, nagpintas na talaga ti boses mo. Uri saan kang agkan-kanta, makapainlove-love ta. Ay, may in-love akon. Ay, awan rakas na. Awan mo't nobyak. Si kakindi amangan mo at ang nobyo wano asawam. Single itan, Beltran. Aday di nobyo nga nagsina kami. Ang sa anak agwapo. Imposible akayat ang nak. Sana balen, ha? Pinapatag, gwapo ti boses mo. Makapainlove nga minti pa nagkankantam. Ay, wungayan. Apaman ang malpas tamangan di ti restaurant. Agawit ay jibalay mi. Yam amo ka nagiti tadakkel ko, well? Ha? Ay, kababain samay. Sana kabaknang. Awan ikarakarit ko. Basta agawid ta ijibalay. Proud ak launay nga minamang yam amo kan kakanagiti tadakkel ko. Kabagays, kanayon samat na narumor ni Beltran nga anak naw. Kanayon na makita nga agpailik at nukwa. Wan nga rod ka bagis, addan sa mapan na sarsarakan ijay ili. Asino nga'y? Diyak amo adumot dagiti fans na ang mga wawis kankwana, iliblibreda. First na itay. Iti panagkankanta na iti social media adu ti maayatan iti boses di ka anakam. Ayun kaya man niya. Nalaing nga may nga kanta di ka anaka. Italang met manag nga irwarna na di talentuna. Wan nga rod inlumlumeng na day chay at talentuna. Naimbag tapi nagkantada idi pagkonkonstruksyonan na. Impus da iso ang nag-viral. Kay apay saanan nga trabaho. Din samet mapmapan makikonstruksyon ay. Diyak mo ununaan na mo ti mapan makisinsinnarak ngam ti mapan nagtrabaho. Kaya, ay kat bagbagam to Ibagam nga igad na tagtrabaho tapno makaurnaw iti pangasawa ng tao. Inkay gatang tibagas kan si Dantayo nanang. Makitsenda kayo, taal daw ti tsenda ita. Nay, nangalaam iti kwarta manak ko. Intad tay fans ko. Maayatan da ngamin una iti panagkankantak. Anya? Gatangan nyo amin na masapsapol di balay. Umanay mo't siguro daytan.
Sobra pa'y kit di dahito Ngam, apay, di ka manan sumrak iti trabahom ita. Saan nanang? Masadot akong nagtrabaho. Nagrigat kag construction. Sana bali, tadamot fans ko amang mangtad iti kwartak. Di ka mang namnama iti itadakan ka, anak ko. Tanarigat no mairuam ti bagim iti kasta. May mayat matlaang ano ag trabaho kalatta, anak ko. Saan nanang? Bambanugak na ti bagbagik. Agkanta akit di ngagkanta. Tapno umadupay ti fans ko. Kit umadumot ti mangtad iti kwarta kanyak. Sus, umawagan to yung may isang agchatsak kanyak. Hello, madam. Hello, Beltran. Mabalin ka di nga awisan ka inton bigat? Agkita ta iti plaza, tapagam-amon ta. Kayat ka ngamin makita iti personal. Ha? Ay, ikat una. Awan kwartak, madam. Pasensya Nakurapayak lang amin. Di mo problemahan dayta. Tasyak ti makamu, Beltran. Basta agsarak tawan. Ha? Ay, wala. Ariglado, Madam Joyce. Mangan ka laang, Beltran. Di ka agbabain. Agyamanak, madam. Di nakman awawagan iti madam. Si kakit di man. Joyce ko namlatan kanya. Among Beltran, singar matlaang tinagbalin nga ex ko. Ha? Basta ka de. Witness ko ngamin at talaga ti kumakanta. Naglaka ak amain in love iti singer. Ha? Aywan, di mat ko nam nga awan pa'y nobyan. Ha? Awan. Awan pa ya talaga, Joyce. Aywan, alaong da ito eh. Naimbagla pang allowance mo. Di mat ko nam nga istambay ka ita. Wan nga ron. Diya akong simra ka di construction. Tabi si akbot nga minan nga kankanta. Noanda ka sa pulam, di ka kumaagbain amang ibaga kanya, kwan. Kasi dadaan ak amang tan iti kwarta kan ka. Agkasarta ko man, Beltran. Namin nga doon nga da napasama kiti nagbalitan ta. Saan kumapay nga itanoy, May? Saan pa pa yan nakasagana? No, siyak, nakasagana akon. Ano siya? Saan pa yan? Pampanunutot nga minti inak. Ado ti an na yun na itibagina. Kat, saan ta matabaybay anti inam nga uri agasawa tanto? Basta saan pa pa yung agkasar. Di ta ko maagganat. Adan samat nobya jay anak mau ka ba, guys? Adamat nakitak akakuy-kuyong na di kalman abalasang. Kuna namot afans na kanulaang dayjay. Fans na lang nga magkibkibin da. Kuna namot akas jay kanuti kinadungo dagi jay afans na kabagis. Adu ti kakuy-kuyog na afans na. Agkakanat a babae. Kunak nga rod amang pilin iti armen na kadagi jay. Ngam kuna namot nga aguray pay. Sapay kumata siyak laang tinobyang Beltran. Sapay kumata di naktulukwan. Si kakit dia. Amangan no isukat naktaw. Tani, nakurapayak lang. Saan ko abas ta iruk matibagikan ka, no kasta ti aramida. May mayat ko mga mino nagkasaratan. Ang gurnungak pa, Joyce. Jakmat kayat na sikat ang gastos para iti pa nagkasarta. Okay nga rod. Sikat ti makaam mo, Beltran, honey. Mayat gayam ti adu ti fans na nanang. Adu ti mangto di ti kwartakin ka. Ibagam mantag pa'y sukanyak Beltran. Fans mo laang dagijay wano nubyam. Fans ko lang nanang. Kat sa nakalalailo kayo iti tunggal maysa. Sabali tay agnagan iti noyme. Sabali pa'y tay Joyce. Dakil ti panagkurso na da kanya. Ngam awan kayat ko kanakwana. Bagbagayak lang na, takababain mo. Kanayon da kahit kan iti kwartak. Ay nanak ko, di ka lagbain iti kastangar aramidam. Nagbalin kan asadot. Manipod adamang mangtad iti kwartakan ka, anak ko. Saan anasaya at ti kasta?
Agtrabaho ka, tapno adamot kwartam. Saan nga ruda na masapol, nanang? Aywan, kasangay ko inton Sabado. At na mga sponsor iti birthday. Hanggang saan na dito balit pag-birthday? Iti may sa kano a restaurant. Anya, Isungag sagana kayo, ta mapantay to nanang. Kakaiso na nga da mga sponsor iti kasangay ko. Honey, yam amunak mat kadagiti kagayam mo Iba nga masyak tinobyam. Noemi, di mo kumaya si Dagtirupa, may tirupa. Apay, iba inaksamat. Ako Beltran, sweetheart. Happy birthday, manan. Apay nga inagkam tinobyok. Anya nobyo nga bagbagamat. Kat no siyak ti aking nobyo kin ni Beltran. Joyce, Noemi, gusto ko man. Di kay agapan dito pangasyo. Beltran, anya ti kayo tasawan da ito Pudno ka diti bagbagaday ta babae. Ha? Di ka agbalin nga agraraman. Si ka babae. Naamangan no anya pa iti maaramid ko kan ka. Pangasyo, ipagpagapuyo ko may tikasangay ko. Iba inandak ko mamit. Di kay agapa. No di kay agsardeng, nasasayat la pumanaw akong. Nay, apay nga agim impake ka, Beltran. Papanam, ken apay, nalpasan ay ti program ije restaurant ang nakaangayan ti kasangay mau. Imanawak ijayan ta, aga-apa damutan. Pumanawak pa lang, tayo nakaagsapol iti pagtrabaho ki sa bali a syudad. Anya, apay nga'y akala at ti ipapanaw mo. Diyak kayat ti nariribo ka biyag nanan. Kayat ko tinaulima ka panagbiag. Di ibagbagat ayan ko ha. Tanag-deactivate iti FB. Bukod mau ti basit ako sinaken si arditi kwarto nga abangam adeng. Ang yaman akman. Ada ka di down payment? Ay ada tangay ko na makurang ti kwartam. Sige, uray sa anon. Ha? Uy, ang yaman ak madam. Anya trabaho mitayan. Awan ma. Agbiro kak palang. Sige nga Rod, panawan ka pa niya. Tayo nakagluto iti naimas asidain. Hello, umay kapadigwan iti sidam, Beltran. Ha? Ay, ang yaman ak ma'am. Awanan yaman na. Ay, huwag gayam. Balo akon. Ha? Balong agbilbero kitag balina. Katakunay-nay na. Ha? Ay, Di mat ko na maabaro ka. well, madam. Apay, di mo kaya't tibalaw. Ubingak pa'y mo. Adun to pa'y ti mangibagbaga aportis ko lang kano. Nga oray sinyo. Akon, Ay, dakkel ti balay ko apapaabangak, Beltran. Oray saan ka nga agtrabaho. Mabalain, tadakkel ti maalalak nga abang ditoy. Anda pa'y sa bala papaabangak ka. No kaya't mo ipasyar kantaw. nagdakkel mo't ngagpaiso to'y may sapay apalay apapa-abangam, ma'am. Wen nangina ti abang ditoy, ta dadakkel nga apartment ta gitoy. Ken nadapay transient ko ay ti bangir a barangay. Ha? Nagadumot ti papa-abangam mon, ma'am. Wen problema nga rod no. Asinon to ti pangipatawidak tawam mo anak ko. Iso ano kaya na? Si kantaw ti mangtawid kadagitoy. Sapay jakon agpahaot dito'y lubong. Ngamin ada nadagsin na sakit ko. Ha? Anyat sakit mo? Ay, ada cancer ko. Kahit saan ka nun na maagasan. Ur-urayak lang ti patay ko. Anya? Agawid ka anak ko, tasangwam dagiti nobyam ditoy. Agkarasublida dito'y balay. Ibagayaw ta ng asawa ko nanan. Anya, At dabakit anobyak dito syudad. Baknang abakit. Iso tipilyo, ta adayo anabak. Baknang nagita fans ko. anya, ay tila sasawambot. Kan sana bale, ta mabalo ak tumutla adagos nanang. Anya, taapay mo. Adda na dagsa na sakit na. Kat adda ka nung tanin tibiyag na.
Isa ano mabalo sakto timang tawid iti kinabaknang na. Anya, ay sus, di ka agdardara sudos ngagdesisyonan ako. Agpanunot ka kumaan na imbag. Nay, adda nagsardeng anak pintas alugan iti sangaw, darling. Ha, ay sus, adadan. Ay kunak no sanda matuloy nga gawid. Ay, umay ka Beltran, aglambang kapaylaan wide. Isilid ko ti paglambangan. Ni, apay paglambangan nak. Belinda! Anda kami! Ay, Belinda! yes sir! Wan, umayan sir! Mabit lang! Sino da siya, Belinda? Ay, basta sumarag ka ni Tisilid ta. Darasang! Talaga sukir ka, Belinda. Kunak no nagnakam kan, ngam saan pa'y matlagayam. Nang iyawid ka na tagayam iti lalaki diti balay ko. Ay, kuwa sir. Sorry, sana na maulit. Last night to yun. Bala, hinkagimpakin. Pasukatan kan a caretaker ko. Hindi na kumamatikaten na sir. Maasi kayo kanyak. Belinda, anya ti kaya ta sa unay to? Ay, Bala, lalaki. Tulungam nga gimpakit anubiam tapumanaw kayon diti balay ko. Inulbudan nak, Belinda. Kunam asikatilan lady dito, ng caretaker kalagayam. sorry Beltran. Ulbud ka mat gaya mabakbakitan. Sorry ka din agawid na di probinsya mi tada talon ko ijay. Nalawat ti talon ko. Saanan? Ulbud kan tumot lang. Awanan ti patsyak ni bagbagam. Isungag sinatan. Beltran, maasi ka kumamat kanya ka. Di nakpanawan. Nailawantan. Ang mga nagsikugak. Ang binulanak pa yung amin. Agtal na ka. Di mo mayalis ti alipuspus ko. Sanay, naimbag tanagawid ka. Kumusta ka? Ang paya di kang pulos makontak. Nag-deactivate ak, Jobo. Sumat na gaya ma. Kan sigurado nga ron, at di mo amuti naramid dagi jay duwa nga ex mo. Ha? Apay? Impus da kay TFB. Kat nagalas tin bagbagaday jay. Nagado ti bashers mong pare. Anya? So ano siya ti ka? Kasaritam dagi jay ex mo. Ta i-delete da ti impus da. Nakababayin kan. Anya? Sinapul ko nga ro dagiti nagbalin nga ex ko kat nagpakpaka si ak kadakwada. Kat ipagyamanak na siyang damot kanya. Isu nga indilit na tipos da may papan iti inaramid ko kadakwada. Naibabainak iti husto ngam jakmat kayat agpulkok. Isu nga inawat ko latan di kasjay ang nagbanaga. Gusto lang na iti kanayon nga bagati inakanyak, dagiti pa magbagana. Iso ang narigat gayam at talagatan dardarasudos nagdesisyon. Nagbalin nga ro da leksyon da dyan nagdalana, kat jakon inulit tinaramit ko. Alakastan, tagayam mo, Beltran. Thank you for watching. Don't forget to subscribe. Ay na, ay, bakit kaya? Talagang agsuswertiak itibiyak Haw, ay. Jak mailadawan ti kinaragsakaw. Di ka unay agragsak. Ta mga numa-overjoy ka kat maatake ka. Saan? Danag mo na Ay na, ay sos. Naala konti na pangabakak iti rapel draw, bakit? Ay kat inta ibang kun Agure pa. Ipapas ko pa'y ngay gaman, tinapangabakak akwarta. Ka mga numagastos mau iti awan ka is kanya. Saan? Agrubot ka kiday. Taintaman ag-swimming. Anya! Sur-surun ta abin a beach resort. Ipapas naman kiditag bakasyon. Kakaiso na nga da kwartata. Di ka unay aggastos bursyaw. Idulin mo kit diti kwartam tapag negosyo ta no isaw. Tapno addamot pagbirukan ta. Madala nga ron kwartatan. Nya pala sa pula. Nalaka maibus ti kwarta. No awan na pintas apang ibautam bursyaw. Apay nga may ngay baot mo ta kwarta ngay, mate.
Ibulsa, saan nga ibaot? Ay, di ka man nagbalin apiluso po, Bursyaw. Amok ang maawatam, ti kayat ko asawan. Malaki din. Agrobot ka natin tagpasyar. Bye-bye amon ta agobra iti daga. Anda makwartatan. Ay, mag-restaurant tapay. Saan na tumapan nag-swimming ba kahit? Waiter! Ag-order kami man iti fried chicken alitson. Ken may sa pitcher ajos. Ken Ay, ayakan sa. Daytoy man ti inteda pagkitaan iti order o. Dito'y ti pangkitaan ta iti orderan ta. Di mo iririyaw, takababain. Sikan ti kitaan dagiti kaabay ta. Malangaro. Mangpili kan iti orderan ta. Darasam ko ni mabisina kon. Orderam amin na nakayat mau ta damat pagbayad ta. Kakaiso na abak ng taitan. Tangiwat mo. Kanya mo ti kastang ibagbagamon, Bursyo. Di ka lagbain. Ata Bursyaw! Umaya man! Woo! Ay dumanon ka, Wilay! Adak dito unag, tilugan ka! Ala, nukas talugan mo na tata. Wayne, Wilay, kagagatang ko'y di kalman. Iti tausan to'y kutsa ginatang ka. Second hand, ang mayos laang, ta kondisyon pa'y may. Ay na, talagang swerte ka itatawin na tata. Saan lang nga itatawin? Kanayon aswerte ak. Apay, mano na pangabakan nyo aya, iti da dyan rapil raw. Damag ko dakil ka raw. Apay, ada milyon. Ada! Ha? Mano nga milyon tata? Basta! Ada milyon na. 1 million, 2 million, 3 million. Basta ada milyon na. Di mo damagan numanaw. Ha? Ay, tata, di barato ngay. Ay, kawa na. Sana problema na ita. Mabit lang. Daita. 2,000. Ay na, ha? Agyaman na ka, tata. Nalugi nga mintay mo ka na tayo. Bagsak presyo, mate. Iso asayang tinagpuunak. Ikang kapay tinayon na. 1,000. Ay na, agyaman na ka, Bursyaw. Nagsayahat ka. Saan kagayaman na imot na dokwartam? Amok nga mintirik na ti marigrigat. Iso maawatan ka, Wilay. Nagdalanak da ita. Marigrigat ang maiday. Iso nga itata na pintasan ti panagbiag ka. Tumulong nga kadagiti awanan akasken ka. Ay na, imbag man tay mayak di ti balayo, tata. Ang dadagos kwarta. Uwin tamok tirigat yo asa nga pamilya. Tawang ka nga ron trabaho yung agasawa. Huwag nga ron. Ay na, danigatang ko itigatas ti basit nga anak ko. Ay na, agyaman akmanan, tata Bursyaw. Awanan yaman na. Nagdalanak na kita. Tauray na kami hindi ka ni bakat kao. Ay, marigrigat kami, mate. Ado, ati utang mi ini. Iso nga amok, tirigat yo ita. Tanagdalanan mi ka nga round. Iso nga ita, tanapintasan ti biyag mi ka ni bakat kao. Tumulong kami kadag iti marigrigat. Share your blessings akunada. Nay, kunak na sino tinakasapato sa nakasikawil dito store. Si Kamagayang Bursyaw. Apay, di da mabigbigay na nasimang. Nakapurmak lang, di da mabigbigay. Apay, papadamaya. Kapaya kastaw na ya por mamita. Ay, awan. Ipadas ko la to in order ko iti online abada o kan sapatos kao. Ay, kagat-gatang mo dagita suot mo. Way, nana. Imbag man. Ay, da kayo nga. Papananyaw. Umayak man umutang dito yung store ni Lolita. Awang bagas main. Awang pa'y masiran. Ganami na masapsapo rin ay kusina. Manaw, akaban abagas ti kasapulan nyo. Ay, tasya konti mang bayad. Umdasan, ti doa akaban. Ay, saanan? Kababain mo ka? Ay, saan man? Diyak mang lulukaw.
Ilibre kayaw. Taibingay ko matigrasya. Anawat ko Ay na, sanan! Idulin mo kidi sa kwartam. Naimbag lang adan to ka tunyo iti asawa minto nagkapsok kayap. Ay naada kwarta minana. Apay diyo namuan ayan na nga bakak iti raffle drop. Naamwa ka ng kasapulan yung mutday tangay nabak mo Laki din. Bayada kung tidwa kaban. Tay librik day takada kayaw na nasimang. Ay, malaki makamo ka nga ro da borsaw. Inta ibang kunti kwartam, tanay maibibusan iti kaiitid mau. Di ka madanagan. Tanang ilasinak iti 100,000 nga ibang kuta. Ay, ited kantumot nga ited iti kwarta, nga uray di damot ag dawdawat. Kayat mo lang nga ipasikat kadag iti tao nga da kwartam. Kaya't kula ida tulungan. Kay numaibos ti kwarta tangay. Di ka ka di madanagan. Tanda manan parapil ro dahin tun umay alawas. Ay na, apay, amom nga raw, no mga bakan tumanan wano saan. Ay, sus. No naparabor ka. Nalakala sumang bay tigrasya kan ka. Iso apatsik ang mga bakak tumanin. Imbes na pagnegosyo ta kumati kwartam. Inton sumarunaw nga dama pa nga bakak. Tay sunton ti panagnegosyo ta. Ay, sapay ibagbagam a milyon tinabak mo. Iso nga ti amo dagiti tattaaw, dakkel tinapangabakam. Ti amo da adda milyon. Kadamit at talaga milyon tinabakaw. 500,000 ko naman. Sardengan man ti panagpaspasikat mo, Bursyaw. Siyak ti mababaing iti kastangar aramidam. Mawandakis nga aramidak. Sa anak nga agtatakaw. Isungawan ti rumbang apagbayna. No kasta, inikan na kami ni Tata Borsi ti kwarta mo, ili. Uy! Yung ka may dumawat na. Tama nga nung may busang ka. Kinagiwarwaras iti barataw. Di mawat akon. Mabainak ko mga minturturod ko na. Ay? Kaya't natagilib-libray ng runa no ado ti tao nga buy-buya. Kastaya. Sige, inaktuman man na ni Jabalayda. Tabarang ikanaktumanan. Manuti ka sa pulam, Elma. Da kayo, ano manot maitad yung manan, tata? Uray utangag, tao sarakin to nagpasngayak. Sampay mga mina nagbunga dagiti mula mi anatan. Sige. Anay ko 5,000 pesos. Tulong kun kada kayaw. Ha? Ang paiso, tata? Saan yung napabayadan? Wait! Barato yung kanya daytan. Ay, nagyaman ako na Tata Borusyo. Nagsingpot ka gaya mamada ni ti kwarta. Saan ka naimot? Ambak, tirigat. Tanagdalanak dayta. Iso nga itata na pintasan ti panagbiag mi kan ni bakat ka. Ay, tumulong ako mita. Iso adi mon bayadan dayta. Tatulong kun kada kayaw. Nay, apay nga inalam ta iduldulin ta kwarta, Bursyaw. Anda pagaramatak. Anya, nay, apay ngay, di mat ibang kuta dayta. Awan usarentan. Apay, naibusan ti kwartam. Awan nga rudan. Ay, awan nagmamaayan dagi di akwarta. Taimpadawat mo amay. Awan pa'y pakakitaan mag. Madamit Jay ngay magkutsita. Manulat balor day ngay. Dakdakkel ti pukaw mo. Sana bali ata intulong ko mait. At least, intulong ka. Saan ko ngayon bisyaw? Kahit papanam nga raw. Anyat mapan mo gatangan. Awan. Basta nakpadwan ito'y nabat-bati ako artata. Anyat kaya't mo asawan. Ay, basta rumwarak. Sige, tamapanakon. Di naktaktakan. Ano yun sa? Ada ni Tata Borusyaw. Ay, awan pa'y nga raw duwilay. Kung ano, datalakwa ko may tinwang no kaya na. Amo nga mga do kwarta na kahit. Isu alakwak man itinwang. Kasapulang nga minti kwarta. Ay na, awan igatang may baro. Apay na ibusin tayo na pangabakan ni Tata Borusyaw. Awanin kat no impadawat na amin Ada tay basay nga iduldulin may. Nga minala naman.
Diyak amaw no napananan, tasaan ang nagawid iti kalman. Ay, ang mga nolday di pistahan, hindi ka bang ibang nga barangay? Anya? Ang dapustahan, hindi kahit. Ang mga nakipusta? Anya? Awawisin ang amin din namin sa nakalman, ang imbaga ka diya masangaw. Ang mga ano, hindi tinapanan na. Hey, insa bakit? Adakan, kain apeng at sangsangit ka. Awan na hindi ka kayo suda, kwartata. Hinuldap-dak. Dandanidak insalvage. Ay na, agtal na ka, Bursyang. Teko namjak amaw. Nagkapukay jay pistaan. Tapno'y bagakin kanya. Sinurot ka jay pistaan ijay kabangibang abarangay. Ngamjak nagpakpakitakin ka. Nakipusta kay jay, katnabak ka. Ha? Iso adi kag libak, Bursyaw. Impaabak mo ti kwarta. Iso adi kagin sa sangay. Bakit? Sorry. Nasulisugalan na kisugal. Makitam, di husto ti atap kaw. Ha? Til-tiliwan ka lang. Nga magpaisugayam, anapam mo impusta ti kwarta. Ha? Ayawan mon Bursyaw, di kag pampanunot. Sinayang mo ti kwarta, sinalbag kalaklakayan. Ay, sorry. Bakit? Kat, anyat kwarta ta itangay. Sapay awan bagasun, awan pa'y maigatangan iti sidaan. No ko naktumot nga may negosyo ta, ngam di mo kayat. Anya nga ita, awanan kas kalapimpiman manun Bursyaw. Mga nan Bursyaw. Anyat masida bakit? Tay nabati tay agsapa nga ulot tinapa. Ululaan, awan bagi na. Awan tasindatan idi agsapa. Ay, Naganos ka, taawan mo't maigatangan iti sidaan. Awan pa'y kat mantika, kas kada asukar kan kapin Ay, ala tarumwarak no madamdama. Hindak agdiskitar iti kwarta. Nunang idulin ka kumaidi ti kwartam. Kunak ngamin apagpunan ta iti negosyo dyan nga bakam. Ngam agpakalaing kamot ngamin akong di padawat iday. Nakaraman kalat basay. Kunamatlan asino kan nakapalpalang guwan. Ay, ala, huston bakit? Di na konsermonan Tadadala maestresak. Tata Bursyaw. Kumusta? Itala makita ka. Di kan sama rumrumwar, di ta balayaw. Ay, may istresa nga minwilay. Ay, agpabulod ka man iti kwartang baraw. Ala, pangalangay iti kwartak tata. Damag ko naglako ka kano iti nuwang. Ang kwa, igatang ko iti buryas, tinaglakwa. Tatara nun mi kanibakay. Padasa mi mamutag tara ka iti babay. Kay bingayan na metad atan ay kasapulak ti kwarta. Ay, awanan kami ngamin ita. Ay, pasensya kayo, tata. Adamo ngamin na isang ratan na ti kwarta. Hindi sakyadan, tinutulungan ka. Ha? May salaki daw mo, iday, itag ko adagaws. Panunutom kumamit nagitid-intad ko kang kaiday. Takalagatan, tintad ko atulong ko ka, wili. Isuarong ba nga subalitan na kumita? Subalitan, tikinasayat ko kang kaiday. Anya? Hala, agsubalit ka. Noon niya tintulong ko kang kaiday, isumay, isubali mau. Ay, ladingi, tagtata, ni mawana talaga. Ung tanak, ani ba ka kuno kisayak ti bayad tinwang may? Apay nga singiran na Bursyaw, katawa matutang ko kang kabarok. Ada utang yun na imbag anakam kanyak na nasimang. Ha? Tinulungan kayo ti kalabais. Iso nga ita, tulungan dakmay. Tanay, awan na anak ita. Kasapula nga minti kwarta. Anya? Masapaw, asurwan nyo ti bang bigbig iti utang na imbag anakam, nana. Iso tulungan dakmay ta, tinulungan kayo day. Ay, awan na.
Hindi ka mo't pinilit ide at imulong kanyak. Ha? Si kamot tinang ipilit iti na dya kwarta. Isungawang basol ko rita. Apay ngamin ngayon mo kanyak. Injulen mo kumaan o kasta mo lagaya masingiram dagiti titad mo at ulaw. My goodness! Pangalaak nga ititid ko kada kayo kat kan anak ko lang, tata. Diyak pa'y makatrabaho. Ibagam kanila kay mo ata isutyag diskitar iti ibayad yo kanyak. Awan pa'y trabaho nila kay ko. Kanawang matutang mi kada kayo. Apay nga singiran nyo tintod yung atulong nyo. Kasta talaga Siyak nga ron kasapulan ita di tulungan da mait. Noan niya tinaitulong ko idi kada kayaw. Isumot ti aramida nyo ita kanyak. Tanay! Awang kwarta kaon. Pasensya kayon, tata. Awan na talaga maitid ko. Mapangkay pala iti sa balit. Awan na talaga kwarta kita. Anya! Ha! Awang babay na gitatataw. Awan utang danay bag-anakan. Ay, agtal na ka, Bursyaw. Sikat awan babay na. Di ka kundi tulong no agsingir ka mo gayam. No nasakit tinaka mo at imulaong, di indulin mo la kumanti kwartam. Agraraman kan tumot alaklakayan, nakaigam kalat basit iti kwarta, kunamlan asino ka nakabaknangan. Sa itatawanan ka manan, agsingir ka. Pabayadam, dagitin tultulong mo iti kalabas. Anyat klase pa nagpampanunot ti kasla. Ala, ang trabaho kakitday, ing kasi kaswan nagijay binaybay amulam, tapno adda apitin tangay lakaw, kat adda pangalaan ta iti kanta. Kasla gumura ta sawak gapo iti panang sermon ko kankwana. Ngam na panunot na matlaang tibidot na manang biyanang. Natauhan gapo kadagiti bagbagak kankwana. Kat nagbabawyan na mo iti naramid na. Kat ita nagsublima na iti panaggarden kan panagtalon ta sawak. Kat inasikaso namanan dagiti mulami anat natang. Alakastan, tripagayam mo, Insa. Thank you for watching. Don't forget to subscribe.